Mga igsoon ko diha kang Kristo no sa pangandoy o pinakadakong pangandoy natong mga tawo mao ang makaangkon o kasiguruhan diha sa atong kinabuhi no, kasiguruhan sa kaugmaon, kasiguruhan sa pamilya, sa kinabuhi ug labaw sa tanan sa atong kaluwasan o kasagaran kining atong gipangitang kasiguruhan no matintal kita sa pagsandig niini diha sa mga bahandi niining kalibutana, diha sa mga kalibutanong gahom o kahibalo no apan mga igsuon. Ang atong mga pagbasa karong ikaduhang Domingo sa panahon sa Kwaresma nagpahinumdom kanato nga ang tinuod nga kasiguruhan nagagikan sa Dios. No diha sa atong unang pagbasa, si Abraham gitawag sa Dios sa pagtan-aw ug pag-ihap sa mga bituon sa langit o giignan siya no nga ingon ni ini kadaghan ang mamahimo niyang kaliwatan. Apan mga igsoon, hinumduman nato nga sa maong higayon si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah tigulang na ug wala pay anak. Apan si Abraham tungod sa iyang pagtuo o pagsalig sa Dios, sa iyang pagsandig sa tanan, diha sa pag-atiman o pag-amuma sa Dios, no mituo siya, mitugyan siya sa iyang kasiguruhan diha sa Dios. No mga igsuon, ang pagtuo ni Abraham usa ka ihemplo alang kanatong tanan no mao nga nahimo siyang amahan nato diha sa pagtuo. Kay kasagaran gusto nato nga makakita kitag una sa kasiguruhan, unha-anha kita mutuo. Apan ang pagtuo mga igsuon nagkinahanglan nga magsalig una kita sa Dios bisan kung wala pa nato makita ang resulta. No sama sa saad sa Dios kang Abraham, ang Dios adunay dakong plano alang kanatong tanan. Ug kung kita magpabiling matinod anon, kita makadawat gayud sa iyang panalangin labaw pa sa tanan natong gilauman. Mga igsuon, ang atong pagtuo dili to see is to believe. Apan ang atong pagtuo nagdapit kanato to believe in order for us to see and experience the fullness of God's love and mercy. Mao nga si San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, nag-awhag kanato sa kanunay pagpuyo nga nakapunting dili sa kalibutan apan sa kung unsay langit nun. No giingnan niya ang katawhan sa taga Pilipo nga dili magpahisama sa mga tawo nga ang ilang huna-huna anaa lamang niining kalibutana. Kini nga mga tawhana nagkinabuhi batok og isip kaaway sa krus ni Kristo. No nagtingwa lamang sila sa ilang kaugalingong kahamugaway, bahandi og kalipay. Apan si San Pablo nagpahinumdum kanato nga ang atong pagkalungsuranon anaa sa langit, wala dinhi niining kalibutana. Ang atong kasiguruhan dili niining kalibutana, dili sa bisag kinsang gamhanan niining kalibutan
apan diha sa atong panaghiusa kang Kristo. Mga igsuon, walay bisag kinsa niining kalibutana nga makahatag kanatog kasiguraduan sa atong kinabuhi. No, bisag kinsa pa siya, bisag unsa pa na kagamhanan, no, aduna gihapoy kakulang kung dili nato ipunting ang atong kaugalingon diha kang Kristo. No, kay diha lamang kaniya, no, makabot nato, matagamtam nato ang kapuno sa atong gipangandoy. Mao mga igsuon, diha sa atong santos nga ebanghelyo, human no nga gipakita sa mga tinun-an no ang tanang makalilisang butang diha sa pag-usab sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo, ug sa dihang wala sila makabalo, wala na sila nakasabot unsay ilang buhaton, no, adunay tingog nga miingon kanila, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Mga igsuon, kini usa ka klaro nga mando alang kanatong tanan sa pagpaminaw kang Kristo o kang Kristo lamang. No, sa kadaghang kasaba karon sa atong kalibutan, no, physically, virtually, diha sa atong kasing-kasing, diha sa social media, no, daghan nagpakaaron ingnon. No, daghang mga abogado karon, no, diha sa social media. Daghan ang mga maayo sa social media. No, daghan ang nagkuno abi, no, nga nakahibalo sa tanang butang. Apan mga igsuon, unta ampingan nato, bantayan nato ang atong kasing-kasing nga dili madala niining tanang bakak diha sa atong palibot. Dili unta kita magpadala sa atong emosyon. Dili unta kita magpadala no sa atong gituuhan nga kasiguraduan diha sa atong kinabuhi, kay wala niining kalibutana ang kasiguraduan, ana lamang diha sa pagpaminaw nato sa tingog senak ni Kristo, sa pagpaminaw nato og pagpuyo diha sa iyang mga pulong. Mga igsuon, ang pagbalhin sa dagway ni Jesus nagpahinumdum kanato sa kahayag sa kaluwasan nga umaabot, nga taliwala sa tanang sakit, taliwala sa tanang kasamok, taliwala sa tanang kaguol, taliwala sa tanang panagbangi diha sa atong palibot karon. Adunay kahayag nga nagahulat alang sa mga matinud-anon kaniya. No, sama sa tulo ka tinun-an, kinahanglan nga magpabilin kita uban ni Jesus ug musalig sa iyang mga plano. Busa mga igsuon, unta niining panahon sa Kwaresma, no makakaton kita sa pagpunting sa atong kasing-kasing, sa pagpunting sa atong huna-huna, sa pagpunting sa atong kaugalingon, ug ipabili nato sa atong mga kasing-kasing ang saad sa Dios. No? Dili ang saad kung bisag kinsang tawhana niining kalibutana, apan ang saad sa Dios nga mao ang magahatag kanatog tinud-anay nga kasiguruhan. No, magkinabuhi kita nga may paghangad sa kung unsay langit nun, ug mamati kanunay kang Kristo sa ingon atong masinati ang kahayag sa iyang himaya ug ang katumanan sa iyang mga saad diha sa atong kinabuhi. Kini unta
ang mamahimong ligong sukaran sa kasiguruhan nga atong gipangita o gipangandoy sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Manindog kitang tanan, nagatuo